everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Si Tatang Apyat ani sakripisyo siyang kaguling kinabuhi. Aron way usa ka ninyong masayod sa pagluib na ni atong higayon ani Samuel. Ug aron usab pagluwas sa una namong apuhang si Lidjula. Unsa? Pinaagig damgo. Gidako sa akong gabay. Kuntig bantay nga misteryosong bata ngadto sa maong dimension sa karaang kasaysayan. Nasaksihan mo kung unsa ka bangis sa supremong si Draco. Oh, ako nasaksihan. Pinaagi sa misteryosong bata. Judy, tabangi ko. Aron matuldo ka na ang maong mga pangitabo sa karaang kasaysayan. Sa gihapon, nga ako si mong giliran, Eliakim. Dili ko mawa ni mo. Dili ko mubihan ni mo. Ug way mausap sa una ko nang saad ni mo. Salamat. Daghan kang salamat. Kanunay kami buhi sa ako mga paglaom. Radito, hain ka naman. Asa ta naman kapangita ka rin kayo na. Hanay maluoy ka. Pauli na. Balik na ko, hanay. Mubalik ko. Mupauli ko. Kung makabarog noon niya ko sa akong kaugaling ng mga team, makalaom ka mahitabo niya ka na, Brena. Honey. Wala na ko kayang mawa kang dugay. Wala na ko mamatay sa kamingaw. Agan, why nakita nga itong mga tao dito sa ubos nga bahay, noy? Ha! Makalagot! Wala ko malipay na nihitabuha karon. Nga naman kini? Kinsama kining mau kriminal, ha? Bitsoy? Na, ambot lang ka, Agang Virgilio. Ha! Sige, lagaw. Pagpauban og bisan hain sa itong mga sakop. Bitsoy? Sudlan ninyong lago. O sultihin sila din nga pareuna ko kaya kung pakiksultihan kining mau hitabuha. O, Agan, ay si Imoy li ako ikuyog, Agan, Sir Virgilio. Sige. Pagda ka mo kay power nga mag-armas. Kay basig inyong ikahimamat, ikahinagbuag dagko kayo mga bitin. Akong ipaalasan ni Imoy ang submachine gun, Agan. Hanggaw ka na! Nga alang raman ka na sa pagpanalipon sa grupo. Ang AK-47 mo idad ang kargada ninyo sa inyo pag-soul sa lago. Sige, good. Okay, Rasad, Agan. Tagano lang good na mo pagdag-receive nga bala. Bahala na ka mo, Binsoy. Basta kay tumana lang yon ang akong mando. Aron mailhan o mapatay ta ka ng mitumaw karon ng kriminal. O, Agang, Sir Virgilio. Psst! Hey, Imoy! Sagi kasulti ko na kanimo. Ngani ako kanunay sa imong luyo. Mahimong dili mo lang ako makita. Daghan kay salamat, Tomas. Ug akong lauman nga uban ang giya ug panalangin sa atong langitong Amahan. Naakasab nga mamahimo na akong taming. Musagang sa mga gapasan nga ipanangari kanako sa mga taong dautan. Makalaom ka, Draco. Makalaom ka. Tuod unsay mensahe alang kan Judea? Datong pagdaniya sa iyang giya kung tigbantay, silapit sa karaang kasaysayan pinagi sa damgo ug imahinasyon. Ang punto mao ngayang makuha ang mensahe sa pagkapinili nga mo sakripisyo aron dunay laing kalag o mga kalag ang maluwas. Tomas, Ang talanawon, 'Ang talanaon nga nasaksihan ni Judea, nga mo sakripisyo aron dunay laing kalag o mga kalag ang maluwas. Ang talanaon nga nasaksihan ni Judea, nga mo sakripisyo aron dunay laing kalag o mga kalag ang maluwas. Ang talanaon nga nasaksihan ni Judea, nga mo sakripisyo aron dunay laing kalag o mga kalag ang maluwas.
maghatag og kaligon unya kaniya. Inigabot sa higayon nga mahitabo na ang sakripisyo o paghalad. Napaman sa susi ang kwarto ning imong bahay si Eliakim, Miss Brenna. Sige na. Ato siya. Inang mga unata. Miss Brenna. Gibati ko sa pangkalipay. Nga bisan pa mas kasayuran nga nahibawaan ni Judea. Wa matarog ang iyong pa. Diyos ko. Ligo na si Judea. Tungod kinasahid ko. Dako ang yaon niyang partisipasyon sa umaabot ni pagtakop na sa panid sa kasaysayan. Judy, Sige na. Gipaabot na ta ni Miss Brenna sa kananan. kadit lang. Oh. Judy, pananghid ko nimo. Ha? Mananghit nga unsa? Adto ko pang itaas siya nito sa bukiran sa Latrangka. No! Dili ko masugot, Eliakim. Kinahanglan nga kapugngan ang posibleng panag-away sa amahan ug anak. Mukuyo ko nimo. Judy, dili ka na mahimo. Wa ka mahibaw kung unsa ka peligrosong taakon ka ng lugar. Kung asa ka kinahanglan nga to asab ko, Eliakim. Aron sa gayon nga kinahanglan himuon na ang pagsakripisyo. Naadayon kung may mohimo sa ingon. Judea, nalipay ko sa akong nabati karon nimo. Uy, kabutangan sa akong kalipay. Pero dili pa karon ang panahon. Oh. Mas naibaw ko kung asa o kung kanusa. Miingon ko nga dili pa karon ang panahon tungod kay gusto ko pang hapsayon. Buot ko pang hanayon kining tanan. Hisabtan ko ikaw, Eliakim. Tuod panangiran ko sa Sabrina sa akong plano. Karon, ini ko matay pangaon. Ato hisgutan ka ng bahina. O Brina, ug ayaw gininyo kalimti. Nga nining higayon na, labawng gikinahanglan ang atong hugot kayong pag-ampo sa atong makakagahom. Kakotas. Doon na gusto kong babas lang mo. Kabakilid ba yun? Napita din ay. Moy! Ala! Ay naman si Moy. Wala naman siya magsunod ako. Kanahan, haim ganin tawana ay. Kanit pinag kawagta sa kulayo. Imoy! Hain ka ay! Hala! Ang dakong bato sa ibabaw! Naligid! Huwag niya paingon ako! Mapatay na ko ini! Kamatay na ko ini! Kamataon na ba yun? Napita! Mapagilid! Tatabang sa serpenilyo! Gaon! Tatabang ang taon! Ay! Ha! Kung mao ka na, wa na ilain. Si Imoy mao'y kriminal. Kung mga kalagaon, kinahan siya makitan. Huwag atong silutan. Huwag Pangitaan ninyo, Bisoy! Kung mahimo, patya! Tapat yan. Pataan ninyo sa mga balang kalawasan. Lihog na ka mo, Bisoy! Magdaw-daghan sa mga tao! Huwag gaon. Ang mga maldito kong kauban may ako na doon. Aron, huwag kurat. Buset! Sige, pagpili di ha, Bisoy. Agaon, Sir Virgilio. Oy, sir, alisto mong tanan! Alisto ka muna, hibilin din, Sir. Igmat-igmata gininyo ang inyong mga mata. Nahibawa na nato nga si Kinsa ang kriminal. Siya mao si Imoy. Hoy! Bakang! Ay, Sir! Ayaw ginibigay ka ng submachine gun. Ug nakailan na kamog Kinsay atong kaaway, ha? Si Imoy! Ha? Ilan na tingaling nakita ang kriminal ug ilang gitirahan. Buset!
Angay lang nga mamatay ang usa ka sama kang imoy nga usa ka traidor. Atong napatay ang kriminal nga mao day si Imoy. Siya di ay. Heh. Sa. Ya, mao kanay angay niya. Tira. May pagkatusa-tusa sa bala ang iyang kalawasan. Bagit. Hay ninyo ilabay ang patayang lawas sa kriminal nga inyong napatay, ha? Binsoy, Salaom kayong pangpang. Among gihagbong agaon. kung mao ka na, malinaw na kita makapadayon sa atong gibuhaton. Karon nga, matay na ang hulga sa atong tagsa-tagsa kasiguridad. Salamat sa imong pagsabot ha, Judea. Nagkasabot ko, Miss Brenna. Angay lang nga ni inihi kayo na magtinapangay kita aron pagsulbad ning ko mga problema. Dako jud kay nga akong pasalamat. Ilabi sa imong gipakitang simpatiya. Magkalaom ka. Nga bisag unsay mahitabo. Dili ta jud ka masaktan. Hain na siya. Nangandam na si Eliakim. Kay karon nagkikuno siya motunga sa bukiran sa Latrangka aron sa pagluwas ni Ranito nga imuhang bana. Judaya na palag ako. Nahadlo ko. Nga tingali pa nahitabo ng atong ikadlukan. Miss Brenna. Tingali nagpilatsya niya ng amahan ng anak ko Filiberte. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.